Ani anak kita karon sa ikapilang Domingo na sa Kwaresma. Ikaupat, ikatulo pa. Anak kita karon sa ikatulong Domingo sulod sa Kwaresma. Before ko musugod sa atong pamalandong, short recap lang usa sa atong para makasubay kita sa ato ang pamalandong. Unang Domingo sa tuig sa Domingo sa Kwaresma, unsa ganito? Nisulod ang the temptation. Di ba? Atong gipamalunungan dito nga si Jesus gidala dito sa kamingawan, dito sa disyerto. 40 ka adlaw way kaon, way inom, way tuog nga tarong, o dito nisulod ang tentasyon. The temptation of Jesus, first Sunday of Lent. Unsay ato makatunan ni adto? Kakita gipahinumduman nga kung adunay kagutom, adunay panginahanglan, adunay kahawang sa kasing-kasing o kinabuhi, tentasyon musulod gayod. Busa magbantay kita niini. Diha sa kahawang sa kinabuhi, diha sa kahawang sa kasing-kasing, diha sa kahawang sa atensyon o gugma, adunay musulod dayon ang tentasyon. Busa bantayi. First Sunday of Lent, the temptation. Diha sa kamingawan, kung ikaw bation o kamingaw, bantayi kini. Kay musulod dayon ang tentasyon. Diha usahay sa panghuna-huna. Manay ginaingon, an idle mind is a devil's playground. Kung ang ato po nung panghuna-huna, bakante, musulod diha magdula-dula ang iyawa. Bantayi kini, temptation. Second Sunday of Lent, last Sunday, unsa atong pamalandong ato? Atong gipamalandungan ang the Transfiguration. Kitang tanan gipahinumduman, taliwala sa kasakit o kalisdanan, taliwala sa mga disappointment sa kinabuhi, mura kitag gisulod ngadto sa kukun. Nga hinay-hinay kitang mugawas, pinaagi sa tabang ug sa grasya sa Ginoo, nga dili kita mo shortcut sa proseso. Hinay-hinay kita maka-experience og kabanhawan, ang Transfiguration. Nga kung ikaw adunay kasakit, kalisdanan ug mga discouragements and disappointments sa kinabuhi, ayaw og surrender. Padayon sa unahan, gunit sa Ginoo, kay adunay kahimayaan didto sa unahan. The Transfiguration. Karon ikatulong Domingo na. Ikatulong Domingo na. Unsay atong pamalandong karon? Unsay ato makatunan? Actually daghan kitag pwedeng tan-awon. But I will begin my homily sa usa ka panultihon nga nag-ingon. Ako ra pod ning nadungog diha sa mga social media, and I think this is a good start for our reflection today. Nag-ingon didto, the sun may rise tomorrow, but you may not. Osbon nato, the sun may rise tomorrow, but you may not. Repent today. Atong Bisayaon gamay. Ang adlaw, posible nga musubang ugma, pero ikaw, posible nga dili na. Busa, pagbasol na, karong adlaw. Nindot kini nga pamalandong, tan-aw nato kini, unsay ato makatunan sa atong mga pagbasa, labi na gayud sa atong ebanghelyo. Nadungog nato, nindot daghan punto, duha ka punto lang. Una, kitang tanan gipahinumduman, first stanza sa ato ang ebanghelyo karon, nga naitaw nga ni-report kang Jesus, ug nag-ingon, adunay gipamatay si Pilato. Unsa giingon ni Jesus, nagtuo ba ka nga abig naka-experience siya grabe nga kamatayon, mas dako pa siya sala kaysa imuha? Unsa may ato makatunan? Unang punto sa atong ebanghelyo, kitang tanan gipahinumduman, sometimes it is easy for us to pass judgment to other people. For example, namoy silingan, namoy kauban sa trabaho, nabamoy kaila, nga nakakita mo nga porting luuya sa iyang kinabuhi, moingon dayon ka gabaan or gigabaan na siya kay makasasala ng dako. Nagtuo ba ka? Mo giingon sa atong ebanghelyo, nagtuo ba ka nga abig mo na iyang na-experience mas dako iyang sala kaysa sa imo? No. Unsa giingon ni Kristo? Dili. Kitang tanan gipahinumduman niining unang parte sa ebanghelyo nga dili kita muhusga dayon ngadto sa uban. Kung aduna kitay kaila,
or nakailang nga naka-experience o grabe nga kadaot, kasakit o mga problema sa kinabuhi, dili kita mo ingon dayon makasasa magud siya. Hinunua, mutanaw kita sa atong kaugalingon. Kay basin baya labaw pa kitang mas makasasala kaysa ni adto. Maura na, first part. Let us not pass easy judgment to other people. Kay kita mismo labaw pang husgahanan. Sa atong ebanghelyo karon nadungog nato ang usa ka sambingay, nindot kini nga pamalandong na usa ka tag-iya sa usa ka parasan, nakakita siya na usa ka kahoy nga pila na katuig siya magbalik-balik, wala gyud kini namunga. Og unsay giingon sa maong tag-iya, ako na ning putlon kay wa man ni bunga ning kahoya. Unsay giingon sa nag-atiman niini, unya na lang usa sir. Tagay lang kog 1 year, pamati ha. Importante nga detalye. Just give me 1 year. Tagay lang kog usa ka tuig. Ako sa ning atimanon. Butangan ako og pataba. Kung dili gid siya mamunga after 1 year, pwede na siyang putlon. Unsay ato makatunan niini? Duha ka detalye, duha ka butang. Una, kitang tanan gipahinumduman that our God is the God of second chances. Kung kita karon nakasala, kung kita karon makasasala, kung kita karon daghang magibuhat nga mga sala, kita gipahinumduman nga ang atong Ginoo gihatagan gayud kita niya og lain nga mga kahigayunan aron kita magbag-o. Mao nay una. Imbis putlo na, wala gipaputol nangayo ang katong nagatiman og lain nga chance aron hatagan kining maong kahoy og chance nga mamunga. Kitang tanan gipahinumduman. Mo bitaw tong nindot to kaganina, ang adlaw posibleng musubang ugma, pero kita wala na posibleng di na. Mo na maigsoon, mintras napatay chance nga musubang pa ang atong mga adlaw, hinaot pa unta nga di nato kini sayangan. Nga ang Ginoo naghatag kanato og mga chances sa atong kinabuhi nga mag-usab, nga magbag-o, nga maningkamot unta. Kay naay kinutuban ang pasensya. Mao bitaw nang nag-ingon dinhi, although our God is the God of second chances, pero kita usab gipahinumduman nga nag-ingon, after 1 year, kung dili mamunga, pwede nang putlon. Busa nindot kining tan-awon og pamalandungan nining ikatulong Domingo sa Kwaresma. Kita isip mga kahoy, namunga na ba kita? Hoy. Makaingon ba ka sa imong journey dinhi sa kalibutan? Ikaw ba naanay bunga? Or ikaw ba ang ayan ng putlon? Unsa may atong pamalandong ni di naman mumutanaw na ako mga igsoon. Mo nang nindot kaayo tan-awon ikatulong Domingo. Kitang tanan gipahinumduman. Kitang tanan mga makasasala. Kitang tanan usahay isip sa atong pagkakahoy, usahay wa kita namunga pa. O kitang tanan karon gipahinumduman sa Ginoo. Gihatagan pa kitag laing chance aron kita mamunga. Hinaot pa unta, let us not waste this chance and time nga unta kita mamunga. Just to end my homily, I will end this with a story. One time, si Saint Therese of the Child Jesus, niadto siya sa prisuhan. Dito siya sa prisuhan. Unya, aduna siya giistorya nga piniriso nga husgahana ang iyahang penalty nga gitnana siya death penalty. So, gisigin niya og istorya na ingon nga pangumpisal, pangbalik sa Ginoo, pangaypasaylo, etc. etc. Ningon siya di gyud siya musugot. Di gyud siya mangayog pasaylo, di gyud siya ganahan nga naay pari nga moduol niya. Ningon si Saint Therese of the Child Jesus, sige na, di gid siya. Ingon siya, over my dead body. Tuod man si Saint Therese of the Child Jesus, wala ni hunong sa pag-ampo ni adtong maong piniriso. Every day siya nag-ampo. Hantod ni abot ang adlaw sa iyang execution. Nihangyo si Saint Therese of the Child Jesus sa pari nga ubanan katong tawhana, bisan og di siya ganahan. Katong
katong patyonon, katong piniriso. Tuod man naglakaw sila. Naglakaw sila padung didto sa asa siya mamatay or patyon. Sa diyang hapit na sila didto sa maong kwarto, ang maong piniriso nilingi sa maong pari ug ang iyang nakit-an ang katong krusipiho nga gisuot sa maong pari. You know what? Unsay gibuhat sa maong piniriso? Niluhod siya, gigunita niya maong krus, nagdangoy-ngoy ug nangayog pasaylo. Mao kanay gugma sa Ginoo. Up to the last moment of our life, siya naghatag ug muhatag og chance kanato. Sayod man kamo diha kanang sa Holy Week, di ba sa dihang si Jesus gilansang sa krus, unsa toy giingon niya sa usa ka piniriso nga nagbasol, karon dayon mahiuban ka kanako sa gingharian. Bisan hapit na siya mamatay, up to his last breath, nangayog pasaylo ang maong piniriso og siya gipasaylo. Pero ang katong maong usa ka kawatan di ay, katong usa ka laing kakawatan, wa man nangay pasaylo. Hantod sa iyang katapusan, nga wa siya nangay pasaylo, siya namatay nga wala nakatagamtam sa pasaylo sa Ginoo. Mga igsoon, kitang tanan karon gipahinumduman. Ang gugma, ang pagpasaylo ug ang chances nga gihatag sa Ginoo kanato, iya kini gihatag hangtod sa katapusang pinitik sa atong kinabuhi. Or bisan sa hantod sa katapusang pinitik sa atong kinabuhi, kita ba usab modool og mangayog pasaylo kaniya, naara na natong tanan. Again, let us be reminded of this one. The sun may rise tomorrow, but you may not repent today. Amen.